Mga igsuon, nganong nakaingon ang atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw? Akong basahon ha. Pagkadautan gayud sa katawhan niining panahona, nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Jonas. Fast forward ta. Midugang si Jesus. Hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Nganong nakasulti ang atong Ginoo ani? Sa iya manggong panahon, kaning panahon na, ang mga tao mas na-focus sa milagro nga ilang nakita. Didto sila nangangha, na-amaze. Wow! Nawala na sila sa tinuod nga mensahe nganong gihimo ang milagro. Karon, nganong nahisgutan man si Jonas? Ang mga tao manggod, mas didto na hinuon sila na focus sa milagro, na amaze sila na wow! Wala namatay si Jonas. Pwede di ay tang mabuhi sulod sa tiyan sa usa ka balyena or whale. Tulo ka adlaw wala namatay si Jonas. Dito sila na focus sa milagro ni Jonas. Unfortunately, wala nila makita nga ang tinuod nga mensahe nganong gipadala si Jonas kay didto sa Ninive, usa ka makasasala nga lungsod. Paghuman gyud sangyaw ni Jonas, nabag-utan ang tao, naghinulsol. Mauto ang milagro. Now mga igsuon, na ako'y espesyal kay nga hangyo ninyo. Akong nabasa karon sa Facebook, gikan sa usa ka pari nga exorcist. Akong ibutang sa comment section ang link, palihog kog tuplok dayon basaha. Okay? Ingon sa usa ka pari nga exorcist or kanang tigpahawag yawa. Kung kayo po ay Kristiyano, kung kayo po ay Katoliko, our source of healing will be our sacraments, especially the Eucharist, the Lord Himself, ang Panginoong Hesukristo mismo. Kung gagamit po tayo ng mga panalangin sana, ito po sana ay mga Kristiyanong panalangin, sabi ng paring exorcist. Tigilan na po ang albularyo at iba pa. Mga igsuon tinuod, kusog ta mo dangop og albularyo, ug uban pa. Anyet, nganong mo dangop man taan ng dili ta sigurado, nga naa na may sigurado nga dugay rang naabot, kabalo mo unsa? Si Kristo human namatay, na banhaw. That is the greatest miracle ever. Anyet, nganong nawala naman ta diha? Nga mao manay naghatag na tong paglaom nga dili ko maghikog kay human sa akong mga pag-antos mabanhaw pug ko pareha ni Kristo. That is the greatest miracle. Maunay mas labaw pa kang Jonas. Maunang niingon ang pari nga exorcist, diri ta dangop sa mga sakramento, dili sa uban pa nga dili sigurado. Maunang kung nagsakit ta, magpa-anointing of the sick ta, kay maunay gimando ni Kristo para sa mga masakiton. Kung nakasala ta, mangumpisal ta, kay maunay gimando ni Kristo. Kung naguol ta, sama sa giingon sa pari, musimba ta sa misa Eucharistia, kay naa diha ang milagro. Gikan sa ordinaryong pan, paghuman og bendisyon sa Dios pinaagi sa pari, nahimo ng lawas og dugo ni Kristo. Mga igsuon, na ako'y mga examples pa ha, pasensya, medyo mataas gyud ta. Kana bang nagmisa ko gikan, sige ni gahitabo. Pag humana kog misa, naay mo duol kay magpa-blessing, kay mo take sa exam. So akong pangutan-on, gikan ka ni simba? Yes, Father. Ako na isang tudluan. Ang imong pagsimba, nitambong naka sa greatest miracle.
It's more than the holy water. Kabalo ka nga, no? Imo mismong gikaon ang lawas ni Kristo. More than this holy water nga isablig sa imo ha karon. Usahay mawala ta sa tinuod nga milagro. Again and again, dugay rang nabanhaw si Kristo. Nga naghatag natog tambal panahon nga kita maguol mo'y naghatag natog hope, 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 and hope paglaom. That is the greatest miracle. So please, ayaw na pagduda sa gahom ni Kristo. Ayaw na dangop, ayaw na pangitag albularyo ug uban pang pampaswerte.